Kauman na sa Pilipinas ang mga foreign experts sa pagbatok sa COVID-19. Sumala ni Health Secretary Francisco Duque III, nakatakda nga maabot sa April 6 ang mga medical team gikan China aron nga motabang sa pagkontrol sa pagkuyanap sa COVID-19. Gisiguro sab sa Chinese Embassy nga makig-alayon sila sa DOH. Samtang ginatun-an na sab sa DOH ang sa ka-anti-flu vaccine gikan sa Japan nga gingong nga kayang muayo og pasyente nga dunay COVID-19 nga mao ang avigana nga nakitaan og maayong resulta human sa duha ka clinical triage.